Hello. Atong nabati ang ebanghelyo karon o ang last portion ni adto. Naghisgot kato mahitungod sa usa ka poor widow or usa ka pobre nga balo or nga byuda nga babae. O atong nas dato mga pobre o mga class hatag sila o ilang mga offering dito sa templo. Unya sa namatigdan ni Ginoong Hesus, naghatag usab ang katong byuda. Og ingon si Ginoong Hesus, iyang gitawag ang iyang mga tinun-an. Insa kining byuda nga kabos nga naghatag og kwarta dito sa templo, mas dako siya og gihatag kaysa mga tao nga mga dato, mga adunahan nga naghatag sa templo. Tungod kay kining byuda ang iyang maumao na lang nga duha ka sinsilyo nga iyang gigunitan aron siya mabuhi, iya pagyong gihatag ngadto sa templo. Apan kining mga dato naghatag lamang sa sobra sa ilang mga kwarta. Mauna ingon si Ginoong Hesus nga mas dako og gihatag kining pobre nga byuda kaysa mga dato bisan tuod og isa ka bulsita nga kwarta nga ilang gibutang dito sa templo. Ingon si Ginoong Hesus, mas dako gihapon ang byuda bisan duha lang ka sinsilyo. Kay katong duha ka sinsilyo panglas na lang gidto niya. Apan tungod sa iyang dakong gugma sa Ginoo, iya gyapong gihatag. Maigsoon, our giving is an act of worship to our God. Ang ato kunong paghatag matag Domingo, mao kuno kana ang atong pagsimba ngadto sa Dios. Although ang tibuok nato ginabuhat sa panahon sa Domingo, pagsugod pa lang sa atong prelude, hantod sa postlude, nagsugod na ang atong pagsimba sa Ginoo. Pero ang paghatag nato sa salapianon nga bahin, nagpaila ka na o nagrepresentar ka na sa atong pagsimba sa Ginoo diha sa atong salapianon nga bahin. Nga wala lang nato gisimba ang Dios, pinaagi sa atong baba o pinaagi sa pagbayaw sa atong mga kamot o pinaagi sa paghatag nato og oras sa pag-anay sa simbahan. Apan nagpakita kita og pagsimba sa Dios diha sa Lunes hangtod sa Sabado, diin kita atua sa gawa sa simbahan, tuwa sa atong negosyo, tuwa sa atong pagpanarbaho o tuwa sa atong pagpamatigayon nang inabuhi kita. Apan kana nga atong pagpakinabuhi, atong gihatag ang atong mga ikapulo og halad sa Ginoo. Mao kana ang atong pagsimba kaniya. Nagrepresentar kana nga ang atong Lunes hangtod sa Sabado atong gihatag sa Dios ang iyang bahin. Mao kana our tithes and our offering represents our material goods ug atong paghago sa tibuok semana. Jesus is a good and faithful Jew. Ang pangutana, kung si Kristo usa siya kaning maayo og matinud-anon nga Hudyo, naghatag ka si Kristo sa iyang ikapulo og mga halad? The answer is 100% yes. Tungod kay dili ka pwede nga magwali sa mga sinaguga og magwali sa templo og mahimong rabay or magtutudlo kung ikaw mismo wala magbuhat sa imong gitudlo. Maobitaw nga ang katong usa ka dato, inaingon siya, Ginoo, unsay akong buhaton para maluwas? Ingon si Kristo, buhata ang mga sugo ni Moises ug ikaw maluwas. Ingon siya, ako na nang gibuhat Ginoo sukad pa sa akong pagkabata hantod sa akong pagkatiguang.
Sa lagtod nga pagasulti may suon, ang sugo ni Moises, akip na niya anak gayud labing dako nga sugo ang pagsimba sa Dios o pag-honor sa Dios o kauban na ni ana ang paghatag sa atong ikapulo og manghalad sama sa gibuhat sa byuda niini nga ebanghelyo. May suon, kung kita gyud tinud-anay nga nagsunod ni Kristo, dapat atong sundon ang iyang gipangbuhat. Apan ang pangutana karon ngano dili man ta mohatag sa atong ikapulo ug mga halad? Moingon ta nga pader mosunod mi ni Jesus Christ pero wala lang nay labot ang paghatag pader. Unsaon man nato lang ang pagsunod? Pwede man mosunod pader pero sa baba lang kanang sunod-sunod lang ba? May suon kung wala ka pa yun nakapasar sa paghatag sa imong ikapulo og mga halad, nagsunod ka ni Kristo pero layo. Layo ba? Kanang layo. Dili awat sa uban nga nagsunod, isa ra ka dupa ang pagitan. Di ba kung si Kristo nagbaklay karon, paingon sa merkado, ikaw, si Kristo na ana sa Rizal Street, paingon sa highway, paliko na dito, ikaw na apa ka diri sa Christ the Redeemer. Tungod kay ang imong pagsunod, nagsunod-sunod raman ka, dili gyud tinud-anay. Kabalo mo igsoon, ang pinakadako sa tanang mga sakramento nga buhaton sa usa ka Kristohanon, ang sakramento, simple raman ang pagbunyag, di ba? Kaya ang mga bata, wala na sila choice, bunyagan mo na sila. Ang pagminyo, sayon rasad, kaya kinala maminyo kita. Okay? Ang pagcommunion, ang pagdawat sa healing, partly, yes, kanang dihugan taglana sa kuan, labi ng santalana na, kanang mamatay na. Pero kaning sacrament of confession, mauna ang lisod, kaya nga naman, isulti man nimo sa Dios ang imong mga sala. O kana isulti nimo sa Dios, pinaagi sa pari. Dili ta sa sakramento, dili ta sa mga sugo sa Dios. Higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing kalagunahuda og kusog. Og diha sa gitawag nga kusog, your strength, diha nagfall ang atong paghatag sa atong ikapulo og manghalad. Ug sa tanan nga mga sugo may suon, ang pinakalisod sa Kristohanon ang kaning paghatag. Kung pagbuhat sa sakramento ang pagpangumpisal ang lisod, ang pagsunod ni Kristo diha sa paghatag sa ikapulo og halad, mauna ang lisod. Moingon ta nga pader, sayon naman na sa amo, tan-awa pader, panahon sa Domingo, puno galit ta diri. Maigsoon, ang dato naghatag pero sobra-sobra lang. Salin lang to sa ilaha. Dili sama sa byuda nga naghatag yun sa iyang kinatibukan. Mao bitaw nga ang tribo sa Israel, nabahin sila sa 12 ka tribes. Ang kaning prinsipyo sa paghatag, man gini gasugod. Gasugod gid ni sa nasod sa Israel nga mga ang nasod nga gipili sa Dios. Sa dihang ang Dios iyang gipili si Abraham, nga iyang ihatag dito ang iyang covenant ni Abraham. Tungod kay si Abraham na pamatud-an nga matinud-anon sa Dios. Sa dihang wala siya mag-ukon-ukon sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Og niingon sa Dios, ikaw Abraham mahimong amahan sa tanang mga nasod, sa daghang mga nasod. Og sa daghang mga nasod nagsugod kini sa iyang anak nga si Isaac nanganak og Jacob. Og si Jacob nanganak og 12 ka buok. Way labot ang mga babae. Og si Jacob sa 12 ka tribe sa Israel, gitudluan sila sa Dios sa pamaagi aron sila muasinso, aron sila mulambo, niingon ang Ginoo kanila. Nga ang 11 ka tribo mug trabaho. Apan ang tribo ni Levi or sa Levites or ni Levi, dili sila magtrabaho kay sila ang magdumala sa simbahan or sila ang magdumala sa templo. Okay? So, gikan sa Lunes,
hangtod sa Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ang tanan nga mga tribo magtrabaho apan panahon sa Domingo, sa una Sabado man. Ato lang i-bring karon sa atong new settings, Domingo. Ngano Domingo man? Kay si Kristo ni kaya panahon sa Domingo ug nahimong batasan sa mga apostoles nga magtigom ni sila panahon sa Domingo muna nga na-transfer from Saturdays to Sunday. And the church has the power to bind and loose. Okay? So ang simbahan na ay katungod sa pagbugkos o sa pagtanggal sa bugkos. O ang bugkos kaniadto sa Sabado ilan ang gitanggal. Okay? Ilan ang gilet go and panahon na sa Domingo karon ang ilang ginabind mauna na karon. Ang since the time of Christ until now muna na ang atong gisunod. Balik ta sa 12 ka mga sa 12 tribes. Ang 11 ka tribe maghatag sila sa ilang ikapulo og hala dito sa templo. Para ang tribes of Levi dili na naman narbaho, kundi ilan lang asikasuhon ang simbahan. Apan naay transition sa Israel nga ang mga tribes of Levi wala na nangalagad sa simbahan. Wala na ang mga pari, wala na ang mga deacon, wala na ang mga musician, ang mga ministry of the church na nga wala. Tungod kay ang 11 ka tribo wala naman sila naghatag sa ilang halad, sa ilang ikapulo og halad. Mao na may suon nga karon nga panahon, daghan karon nga mga ministers nangalagad sa simbahan nga nag-sideline na lang o nangalagad o nanarbaho na lang tungod kay ang mga katawhan sa Dios wala sila nagtuman sa ilang mga saad o sa ilang mga obligasyon. Mao na nga ang atong igsuon sa Roman Catholic, wala lang po lagi ipaminyo ang mga pari. Kaya kung ipaminyo nila ang mga pari, daw biog 12 kabog anak. Unya ang 12 kabog anak, mga nag-ugnaing 12 na sad kabuok. Pila na nakabuok. Unya buhi-una sa simbahan tanan. Kaya panahon ni Levi, ang practice yun sa Judah, all the entire family of Levi, I would say million of people, pagkanauna tanan sa 11 ka tribo. Kaya ginamay suon kung ilang paluhon ang instruction sa Ginoo. Pero kung ato nang gubaon, maguba gini siya tanan nga plano sa Ginoo. Ngano ang tribo man ni Levi ang gipili sa Dios? Tungod kay sa dihang si Moses nikatkat siya sa bukid sa Sinai o gidawat niya ang napulo kasugo. Ang pamilya lamang ni Levi nga mao si Aaron nga usa ka Levita ang wala nagsimba sa baka nga gihimong Dios. And the entire family, the 11 family worship the golden calf o katong idol nga ilang gihimo. 40 days and 40 nights lang si Moses. Pagnaog niya ang mga Hudyo or ang mga Israelita nagsimba na og Dios. O ang pamilya lamang ni Levi ang wala nag-akip. Mauna nga sa una, ang mga parents nato or ang mga parents sa Israelites, pwede sila maghalad sa Dios. They can be like a priest. They can offer to God. Just like in Egypt, during the Passover, ang mga papa, sila ang mag-ihaw ni adtong mga karnero para mahimong Passover, mahimong halad sa Passover. Pero after the time of Levi, giwala na sa Ginoo. Ang time na lang or ang pamilya na lamang ni Levi ang pwede nga maghalad. And even until now. That is why kami mga clergy, sa setup ni sa Old Testament, we are the tribes of Levi. Kami ang mga pamilya sa mga Levites. But don't you know, ang tribe po ni Levi at the same time, they are responsible. Ang mga clergymen or ang mga katawhan sa iglesia are responsible to take care of the following. Number 1, the poor, the orphans. Number 3, the foreigners. And number 4 is the widow. Akong trohon, we have to take care. The church people has to take care the poor, the orphans. Orphans kanang walay mga papa o mama, mga ilo. Foreigners. Sa una magud ang mga foreigners, dili yun mga wa sila katulgan, kay wala may hotel sa una, wala may mga motel sa una. Then sometimes they will go to the synagogue or padaol sila sa templo.
Unlike karon ang mga foreigners karon mga kwartahan naman, di ba? Mga Pinay gali kita og foreigner, di ba? Labi ng mga American, no? Ngayon din si Lambert, text dahil magminyo og mga foreigner, di ba? Kaya mga foreigner karon mo na may mga kwartahan. Pero kaniyan to, it was the obligation of the church or the temple or the tribes of Levi to take care of the poor, the orphans, the foreigner, and the widows. Tungod kay ang mga widow mga sa una, ang mga babae sa una, wala sila social function sa katilingban, ang mga lalaki lamang. They cannot talk, they cannot negotiate. All they have to do is to take care of the family. Inana lang, mahimo lang sila mag-take care sa ilang pamilya o sa ilang banay. Mauna kung sa unang panahon na wadaan ka og bana, luoy ka. Tungod kay walay mag-represent nimo sa community. Sa imong katuod, walay mag-stand sa imong katuod. That is why the church has to take care of them. But the Levites are also required to give their tenth. Dili pasabot ng mga pare na ka, mga diko na ka, or nangalagad ka sa simbahan, dili ka na maghatag sa imong ikapulo. Everyone, everybody in the church or in the temple, during the time of Moses, all the way to the time of Christ, they gave their tenth. If you are a devout Jew, kung ikaw matinud-anon nga Hudyo, sama ni Kristo, maghatag ka sa imong ikapulo o mga halad. Maigsoon, if we are indeed following Christ, we must do the same. Kung ikaw nagsunod ni Kristo, ato puna dapat nga sundon. Maigsoon, sa tinuod lang, kung kita tanan diri, bisan wala lang labot offering, tithes lang ang itong isgutan. Kung kita tanan diri, matinuod-anon nga maghatag sa atong mga tithes, walay maglisod nato. Dili, I'm not talking about the clergy. In principle, wala gyud maglisod nato. Kay kanuman, ang kami mga tribes of Levi or kami mga clergy nga nangalagad sa iglesia, makaver ang tanan nga mga panginahanglanon. At the same time, ang Ginoo makita sa inyong gibuhat, i-cover po sa Ginoo ang tanan ninyong mga panginahanglanon. O kami o kamo, walay makulang kanato. Amen ba? Gusto ko makadung sa tanan. Amen ba? Akong utrohon ha. Maigsoon, kung kita lang gyud tanan, akip ko, kung kita lang gyud tanan maghatag sa atong mga tithes, walay makulang kanato. There was a time sa isa during the time of Acts, no, katong after mga few years later after Christ, when Christ ascended to heaven. Ang ginabuhat sa Book of Acts, para matabangan nila ang iglesia kay mao pala ang pagsugod, ilang gibaligya tanan nila katigayunan. Dili lang tithes, dili lang offering, dili lang special offering, dili lang alms. Kung dili tanan lang baka, yuta, tanan nilang katigayunan, ilang ginabaligya o ang kwarta ilang gihatag sa mga apostoles para lang mo padayon ang iglesia. Actually, sa atong big brother nga mga Roman Catholic, muna ang ilang gusto. And sila, no, it's not just about tithes, but everything, just like the days of the apostle. Pero my son, I would say, in our time today, we have to go back to the basic. Tungod kay maglisod man gali taong hatag sa atong tithes, ipabaligya na imong sakyanan, ipabaligya ang imong balay, ipabaligya imong baka, ibaligya imong negosyo para ihatag lang sa simbahan. Naman tayo gitawag nga, katumagod nga era man God. Katumagod nga era is ang simbahan maupa ang pagsugod. Karon man God establish naman ang simbahan karon. So we have to go back to the basic. May suon, let us picture this out. Kung atong, sa ako lang estimate ha, ato lang daron nga setting diri sa atong simbahan. More or less diri sa atong simbahan, I would say 70% ang dili muhatag, 30% lang ang muhatag. I'm saying is, out of our total population, diri sa Cathedral of Christ the Redeemer, in my best estimate, wa man ko nagtanaw sa record sa taas, my best estimate is 30% lang ang faithful nga naghatag sa tithes o 70% lang ang dili. 70% ang dili. Ba pa kung nag-bodybuilding ta, di ba nag-gym naman, nag-gym diri. Kung nag-gym ta diri,
30% sa lawas nako dako, 70% kuyos. Yes, mao na ang picture na to. That is why kung nag-gym pa ning kani kasimbahan, kung nag-workout pa lang ta, dako ko og braso, dako ko og arm. Okay? Fully develop akong arm, 30%. Pero pagtadaan ako sa kong tiyan, perting dako walay abs, ab lang, ab. Isa ka buok ba? Gaburot. Unya, gagmag tiil. Mangutana ko ninyo, be. Mura si Johnny Bravo bitaw, kanang dakong lawas bitaw nga cartoons, nagdako nga yung arm, pero gamay lawas, gamay, dakong, di man, gamay masig tiyan, di ay, pero gamay tiil. Mangutana ko ninyo, to be honest, kung inana ang tao, dako siyang arm, pero dakong tiyan, unya, gamay tiil, why lubot? Pangit or pangit kayo? Pangit, di ba? Ang pangutan na, healthy or dili healthy? Healthy og kamot, healthy og arm. Pero dili na healthy if you look at the entire body. Kung pagkamutay lang, imo na siyang pasinaan murang madre, unya, busnutan nimo diri para makita ang arm, anin to tanawon kay maskulado. Di ba? Pero, iyang general niya nga feature, unhealthy siya. To be honest, mau na kita. Healthy lang ta, tungod kay 30% raman ang gahatag. Ang kanang 70% kanyong abay karon, wala na siya naghatag sa iyang tithes. Di ba? Laina na ni gawali, uy. Lain ni gawali pader, kay kuwan ba ni, mura ba nagituyo di mo? May suon, bato-bato sa langit, ang tatamaan ay mirisi nimo. Mura ka ng bato-bato sa langit, ang tatamaan, huwag magalit. Lahi, ang tatamaan, mao nimo. No? Pero mao nako pod. Kay nga naman, dili gid ko sama ka faithful sa uban. Naapa ko sa journey, pero majority, naanay ko sa kuan, I would say 99.9. Nalay gamay. Pero we are working it out, no? I'm not condemning you, so don't be condemned. Kaya nga naman, some of us are in business, dili pa kita kabalo kayo. Some of us are working, nagtrabaho ta, wa pa kita kabalo kaayo unsa gini tithing, law of tithing. Pero ang pangutana na ni unsa man kay solusyon na ni 70-30 nga panghitabo karon sa atong iglesia? Ang solusyon may suon, kita ra gyapon. Okay? Kita ra gyapon ang solusyon niini. Ako lang isulti gamay, ang tithes man kun is 10. Okay? It's coming from 10%. If you are working, kung ikaw na narbaho, sayon ra kayo ang pag-tithes yana. Kay the gross of your income is 10%. Example, 10,000. Pila man ang 10% sa 10,000? Pagka-bright. So you give your 1,000, that is your tithes. Coming from your, dili ni mo kwa mo ikakuha sa palir sa akong electric bill, sa atong water bill, dili na. Tungod kay nagtrabaho man ka. Okay? So, kuhaan mo na siya og 10% out of your gross income. Okay? After tax, of course. Kanang net na ba, madawat na nimo, imong take home nimo. So, imong take home nimo, after tax nimo is 10,000, you get the 1,000. That is for the Lord. Ayaw na taguin sa inyong balay, kay dili na para sa inyong balay, para na siya sa iglesia. Okay? Kung ikaw na ay business, net profit. Example, nakainegosyo, ang imong negosyo, nagkapital ka sa imong business, 100,000 capital. After a month or after a week, nahimo siyang 100,000 plus 10,000 pila man? 110,000. Okay? So, kuha tayo mong 100,000, kaya mamunta mong kapital. Ang katong 10,000, muro tayo mong kuhaan og tithe. So, less capital. Okay? Sa mga businessman, timan niya, sa business, net profit, pila imong limpyo. Kung pila imong limpyo 10,000, you get the 1,000, that is your tithes. Klaro? Hinayo, klaro ba may igsoon? That is tithes. Tithes came from the word tent, ikanapulo. Oh, nahalin na kag baboy. O nahalin na kag yuta. O, buta talang baboy, 10 lang baboy, kay common man eh. Ang kana imong baboy, imong kwintahon imong bahog, ayo, kuha na tanan, kay luoy kay ka. Now,
halin ang baboy. Ang imong baboy is 50 mil ang halin. Kwintahon yung bahog, upat ka sako. Ang presyo sa upat ka sako na sa 45 mil. Di ba? O di 5 mil imong net, o di 500 imong tithes. Ina na siya. Kung business net profit dapat, ayaw ninyo kuha sa gross. Kay mahurot ang inyong kapital. Mo nang giingon nga mas maayo pang mga tao ni kalibutan na kaysa mga tao sa kahayag. Inana dapat ang kwintada. Okay? May soon. Again, don't you know, kung atong buhaton ang tithes, walay maglisod nato. Na, sultian tingin mo. Akong utrohon ha, kung kita tanan maghatag sa atong tithes, why maglisod nato? Naay maglisod nato, pero tinuyuan. Kanang kuan ba? Kanang tinuyuan na gini mo ba? Nga, ina, bastante rin mong kwarta, pero nangutang pa yung ganito sa 5-6. Una ang 5-6 na ba kay kada adlaw mga nukot? Di ba? Kanang Bombay, kada adlaw na manukot. Kada siya, labi na nabayaran na nimo, may nga nagigum ang utang. Simple naman ang kinabuhi. Okay? Pwede maglisod ang Kristohanon, pero imo nang tinuyuan. Pero kung imo buhaton ang principle of tithing, iya manguni sa Ginoo may so, dili manguni tumutumo namo. O ang Ginoo, wa gyud masayop daani ang economic standard nga gihatag sa Ginoo mao ni paghatag ug ang Dios muhatag nimo. Mao bitaw nga iyang ang gibuhat sa Ginoo para maluwas ang kalibutan, iyang gihatag iyang anak. Para kita makabaton og kinabuhi. Ug atong pong buhaton, kita pun mismo di po ta mag-ukon-ukon sa paghatag sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Ang Dios dili siya makademand kanato nga atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto kaniya kung wala siya mag-una-una, wala siya nag-take sa first initiative. The initiative was coming from God. Siya ang niuna og dusuo. Ihatag ako ang kinabuhi sa anak, si Jesus Christ. Mauna kita, kaya nato maghatag sa itong kinabuhi ngadto sa Dios. So ang kinabuhi ni ini kalibutan, ang sekreto nga gitudlo sa Dios, mao ang paghatag. Maigsoon, ang atong gospel ni ini nga Domingo, naghisgot mahitungod sa usa ka byuda nga kabus. Ang byuda nga kabus, wala siya nagduha-duha sa paghatag sa ang pang-last na lang yun niyang kwarta. Lain ra ba sa una? Kay kung byuda nga kabus, literal, yun dili pareha karon nga byuda ka nga kabus, pero muagto ka sa unahan na ikamunggay, pwede ka mangutlo dito. Wa may kamunggay sa Israel. Dili pareha diri nga, pwede ka mangayo og ganas sa unahan. Imong gaon para mabuhi ka, pwede ka, agto ka sa unahan, way bantay sa ilang kamuti dito, manguha ka kamuti, lahi sa una. Kaya kung pobre ka, literal yun. Unya, naging mga tao nga mamatay tungod sa kapobre. Kanang matulog ba nga magtiko ko, unya mamatay tungod sa gutom. Literal. O katong mga tinunaan ni Ginoong Jesus, sa diya nakita nila ang mga tao nga naghulog og kwarta, mga dato, mga regular o mga pobre, ang ilang mga usunanan sa una huluganan, naay imbudo. Dili awat na lang ato karon kana atong offering box sa atong alisod ihulog, di ba? Mura di mapahatag para po na di makawat. Gituyo po na inana. Sa una na siya imbudo. Kay sa una magud coin magud sa una, wala may paper bill. Walay kwarta sa una nga papel. Kay ang kwarta sa una coin. Bag-o naman na siya kanang Central Bank naghimo og kwarta nga papel. Pero sa una coin. Og paghulog nimo sa coin, mahibaw-an nimo nga dako ang imong gihatag or daghan ang imong gihatag kay naa siya amplifier. Ang iyang imbudo mulagatak na dito. Paglagatag na dito ang tanang tao makadungog og makalingi. Yeah. There is what we call mura siyang trumpet ba ang iyang baba. So ang katong mga dato, ang style sa dato ilang ihulog dito sa lata. So double impact kay anak man siya imbudo man siya. So paghulog nimo sa kwarta, mulagapak siya dito sa baba sa imbudo, o paghulog dito sa ilalong pagyod, mutingog pagyod. Unya, naitiyong mugas mo amplifier siya, makalingi din mga tao, grabe kayo, daghang kay kwarta gihulog. Mao na nga si Judas o si Mateo katong tax collector,
Expert sila sa sound sa kwarta. Paghulog, pak. 30 shekels. Ibawaan nila, murag 3,000 pesos. Pero katong byuda, wa naman ko ito nakita ni Ginoong Jesus. Pero of course, Jesus is God. No? Paghulog sa byuda, mingaw kayo. Murag wa ni sakit ba? Tik. Ano, wala ka buong. Iyan, tingnan niya kay pulo. Apalo mo katong tiguang, balo to siya. O katong iyang gihulog nga duha ka dako. Mga bata din naman kailaw sa duha ka dako karon. Katong na taong 1970s kaila pa sa dako. Centavos ba? Kanang 5 centavos. Duha ka 5 centavos iyang gihulog. O giniingon si Kristo. Pero ang 5 centavos sa una na mapalit, dili awat sa karon nga may balyo. Na mapalit sa una nga kuan man, no? Aw karon nga wa na pulos ang kwarta. Halos labi ng mga sitsilyo. 10, 25, wala na karon, piso na karon mga pinagamay. Sa una, ang 5 centavos, makapalit pag ina siya. Mausa na ang pinakagamay nga kwarta sa unang panahon. Apan ingon si Kristo, kining bayhana, kining nga biyuda nga balo, nga walay bana o walay nahot, mao ang pinakadako nga gihatag diha sa templo. Kay kining uban nga mga dato, sobra-sobra ra to. Pero kini siya, pang last na lang to niya para siya mabuhi. Apan iyang gihatag tungod sa kadako sa iyang gugma sa Dios. Maigsuon. Pila man ka, kaya baga nato ihatag ang panglas na lang nato. Usahay, kung pobre ang tao, sayon ra ang paghatag. Usahay, I'm not saying all. Awa, may sayon ra ihatag. Anad man sa kapobrehon, anad man sa kabanon, bahalag way mabili pader. Anad na binana. In our modern time, usahay ang challenge na sa mga dato. Kay karon nga panahon ang mga dato maoy mga laog. Daghan mga dato mga laog. Kay that is their hard-earned money. Ila ko nang gipasingutan o ila nang gihaguan og maayo. Ug ang mga dato pag makuhaan sila murag kulbaan sila. Tungod kay ang ilang security, ang ilang pagadato naa sa ilang kwarta. Pag makuhaan ang ilang kwarta, murag makuhaan ang ilang kagwapo. Makuhaan ang ilang pagka-impressive, pagka-majestic, pagkagamhanan. Hinaot unta may suon nga dili ta inana. Ngano man na? Tungod kay sa dihang ikaw pobre pa wa ka nag-practice. So ayaw hulata nga madato na kaya pa ka muhatag sa imong ikapulo. Kay sure yun ko nga 100% dili gyud ka makahatag. Kay ngano man, once nga dato na ka, buta tala na kay 1 million, pila may 10% na na. My God, 100,000 mo yung makapalit na ba ni Father ang multicab? Muhatag lang ko Father sa mga kabus. Maghimon lang ko, magpalinyan lang ko mga bata. Di ba? Palinyan na ko ang mga bata. Maghatag ko dito. Humanitarian ba? Di ba? O kinsa ang nahimaya? Si Talpulano ang naghatag. Hantod ni dako ang imong ulo. Kaya naman, ikaw man naghatag. So ikaw, daygon sa mga tao, munang bantayunon ito may suon. Kung ikaw galing manggihinatagon, bantayunon. Kay mudako ang atong ulo, kay daygon ka sa mga tao, pagkabuutan, gid kay ni Juan de la Cruz. Nagpalinya, panahon siyang birthday, naghatag, nagpakaon sa mga kabus. Pakpak kitang tanan, pakpak na yun. Wa na. Atubangan sa Dios, pag agto nimong langit, Lord, naghatag man ko Lord sa mga kabus. O ingon si Kristo, naghatag lang ka, pero kinsa may gipakpakan? Ako or ikaw? Oh, ako man Lord. Oh, bayad na ka, wa to'y labot. Dili to siya counted. May suon, kung kita gali naghatag, unya gipakpakan ta, o dili para sa kaymayaan sa Dios, not counted. Paul to. Mao na nga importante ang paghatag uy ang kay ang pagkamanghinatago nato makapahimo nato nga garbuso usahay. Mao na may suon kung gusto niyo safety nga paghatag iagin yung simbahan. Kay para dili ikaw ang mahimaya, ang Dios ang mahimaya. Naman tayo simbahan, naman tayo avenue diri. I-course through ninyo. May suon ang Europe gi-reinstate nila ang law of tithing way back 700 to 800 years after Christ. During the time of Emperor Charlemagne. I-google niyo na si Charlemagne. He is the reformist
and naghimo siya og religious reform. Ang tanan nga mga tao gipatites niya. Kabalo ka pila ka cathedral ang natukod sa entire Europe? Around almost 40 cathedrals, monasteries, churches, ni boom ang entire Europe. Mao to ang glorious time sa entire Europe when they gave. Unfortunately, I don't know why ngano sa Roman Catholic wala na kayo sa uban. Pero naay uban mga churches gatudlo sila sa tithing. Ang uban way back mga 15th century, wala sila gatudlo sa tithing. Mao na nga when they touch ang Spain, when they touch Philippines, pobre lang gyapon hangtod karon. When they touch Mexico, when they touch Brazil, mga Latin America's country, pobre lang gyapon hangtod karon. Pila naman sila ka years na imong Kristiyanos? I would say 700, 500, kita 500 years na ta. Ngano pobre man ta. Tungod kay ang pagkakristohano nato wala nato ubani og paghatag og ang mga Romano Katolikos unfortunately wala nagtudlo sa tithes. Unlike sa Europe, pag sugod gid nila dito nag-tithe gid sila. Tanawa ang Europe kadato kayo. Tanawa ang Amerika. Ang mga Protestant, this is the good side, I'm not saying this is the good side of the Protestant. Ang mga founding fathers sa Amerika, pag sugod gid nila sa Amerika, mga tither gid sila. Tanawa ang Amerika unsa kadato karon. Tungod kay manggi hinatagon kay sa nga tanan. Gi-apply nila ang law of giving. Pero karon po naginahinay na po sila og nag-subside ang ilang paghatag. Tungod kay diverse na kayo og daghan na kay pagtulunan nga nisulod. But when they started America, nahimo silang boom nga nation. Mike, so what is my point? Ang ekonomiya nga gitudlo sa Ginoo sukad sa una sa pagbuhat sa kalibutan hangtod karon nagpabilin nga mao ra gyapon. Maghatag ta sa ato ikapulo og mga halad. But first, the most basic is the tithes. Ayaw na hulata nga madato ka, aya pa ka magtuon. Kay nganuman, pamaulan gyud ka. Mura ba og kuan ba? Mura ba og kani mag-arsa ka og bugat? Unya wa kay practice. Samtang karon sa atong estados karon, mag-practice na tadaan. Amen. Og walay makulang kanato. That's what the Bible says. And lastly, in Psalm 37:25 it says, I've been young and old, but I've never seen righteous forsaken, nor his children begging bread. Insa na bata na lang ko, na maas lang ko karon, mato ni sa usa ka salmista David. Pero wala ko kitag tao nga matarong nga nagpalimos. Maigsoon, kung gusto nato secure. Kabalo mo, kana maghatabi ka, bitaw ka sa imong tithes, kaning feel kay ni confident kay ka. Ang imong mga anak, confident ka nga, ang imong mga anak, kaning bantayan siya sa Ginoo. Tungod kay ang heads or ang protection mo sa Ginoo, naa sa imo. Ang covering ba sa Ginoo, naa sa imo. Once you do the will of God, and you do the right thing, confident ka nga, ay, bahalag magkaunsa-unsa, bahalag mahurot ang imong kwarta for this week. Pero nauna na nimo imong tithes, mo ka nga, confident ka. O matingala sa kapay, so kay balipayon ka. Usahay kung dili ka anad, maging ka nga, sayangan na itong kwarta, oy, dako naman kayo ito, kaya naghata ko sa tithes. Pero after you give your tenth, pag mga get over ka na, the rest of the day, happy ka. Confident ka, makikatubang sa Ginoo. And you have the peace. Again, kung maghatag ka sa imong ikapulo, you have the peace. Naa kay kalinaw sa imong mga anak, sa imong negosyo, sa imong trabaho, sa imong health. Pero kung di ka maghatag, unya masakit ubuhon na kasi punon, mayon ka nga, nagabaan man siguro ko dali. Ug nay mahitabo sa imong anak kanang giubog isipon, wa na. Niabot na ang gaba. Although dili man ina ang Ginoo nga dili man siya sama sa ubang amahan nga kung makasala piti diretso. God is slow to anger. Pero sometimes God is dealing with us. Og dapat makaantigo ta og paminaw ni ana. Maigsoon, once you give your tithes, there is peace. Naay kalinaw, naay confidence that God will take care of your wealth, of your belongings, your sons, your daughter, sa ilang pag-eskwela layo,
sa imong pagpanarbaho, bisan pag imong boss, there is confidence and there is peace. That is personal experience. Maglisod ka usahay kay imo nang tinuyuan. But once nga you repent and you go back to the track, then there is peace. Again, let me just read again. Psalm 37:25. Ingon dito, I've been young and now old, but I've never seen righteous forsaken, nor his children begging bread. Palihog manindog.